Yummy. Naara guys. Wapa kay paghaluto ang kamuti kill guys. Naara. Crunchy. Crunchy. Kari kay puro-puro yelo. Kari sagol puti no. Ito yung. Tumbang kita color puti. Ito. Puti siya. Wapa kay guys. Libre jud. Yo, kung naniputing kamuti. Basta mag Kuan na. Yellow o kabayolet. doble atong kuha na ni guys. Galay, makagutan pa ta galay. Nya nangunod. Nakakaon sa tas uno guys. Libre sa tas snack. So yummy. Mga unta. Puti ni siya. Puti. Yung kari violet. Yellow. Ayun siya guys, yellow. Yellow. This is it guys. Kamuti Q. Yummy kay guys. Bagong luto. Wakay siya na kuan ang asukar kay bati ang asukar. Dugi kay malanay. Guys, libre ng snack. Mangaon na ta guys. Pero init. Init mo sad ka. Init pakistanan. Asa des jas? Kasi ito mga bugno. Ano? Busog naman ko. Aga, yun. Uy, busog na ko. Sili ba kita dito? Wala. Ano ito siyang barkada? Libre na gid guys. Magdung ag lang ta. Magdung ag lang ta. Lamin ta ni magdung ag na sinilaw. Busog na ako.